Kining atong ebanghelyo nag-summarize sa final instructions ni Jesus para sa iyang mga sumusunod. Labi na gyud sa 11 naman lang ni sila. 11 kay namatay mang usa, 11 ka apostoles. Nya na punan man to ni Mateas nahimo na sang 12. Iyang final instructions. Nya diri sa atong unang pagbasa sa unang bahin sa Act of the Apostles, gisulti diri ang elaborated instructions ni Jesus para nila. O ang unsa may sentro sa instruction nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan, himua ang tanang tao nga akong tinun-an. Panglakaw, himua ang tanang tao nga akong tinun-an, unya bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nya dayon tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Lingiyay mong tupad ing nakatuman ka ani. Kaning upat ba? Nakatuman ka aning upat? Nagsigi ba kag lakaw sa tibuok kalibutan? Naningkamot ba ka nga ang tanang tao apil sugod sa imong pamilya hangtod sa imong mga silingan mahimong tinun-an ni Hesus? Napabunyaga na ba ang tanang tao sa imong nailhang tao? Nabunyaga na ba? O kaning katapusan, natudluan ba sila sa tanan nga gisugo ni Kristo? Kana mo'y problema. Lingian na sa imong tupad. Unsay paborito ni mong sugo ni Kristo? Sa unsay paborito gid nimo? Way klaro. Kinsay nakasag-o pa dinhi sa 10 Commandments in proper order gikan sa first ngadto sa 10th commandment. Ta sa kamot. Usa ka buok. Onya, unsaon pagtudlo 10 commandments palandaan din amang gani mo kamao? Unsaon pagtudlo? Unsa may inyong gitudlo kasagaran? Unsaon pag-eskwela, unsaon pag-graduate nga naagyoy honor o karon ting graduation ra baron. Nya unsaon gyud pag pangitag trabaho kanang dako gyud sweldo nga makatukod og balay, maka-stable ka sa imong kuan. Kanana ang mga financial niya, unsaon pagpanguyab, unsaon pagpakig-sex, nga dili ka mabuntis, kana gitudlo nagmaayo. Unsaon pag-sex sa puro laki, unsaon pag-sex sa puro babae, kana gitudlo na sana. Ambot ka ang pari og madre, gitudloan ba sa kaana, no? Unsaon pagpangurakot dihas gobyerno, pangawat ana mga kwarta nga di ka masakpan. Unsaon pag-arrest ang senador. Unsaon. Daghan kita gitudlo nga balaod ra gyud sa tao pero gikalimtan nato ang balaod sa Ginoo. Ang sugo sa tao hapit tanan atong gimemorize pero ang sugo sa Ginoo dali kay kalimtan. Kani manggong sugo sa Ginoo or the law of God, mao man gud ni siya ang supreme law. Pareha bag punuan sa kahoy ba? Mo concentrate kag maayog atiman sa sanga, unya naputol na diang punuan. Unsa may mahitabo? Wa toy kapuslanan ang sige nimo atiman sa sanga o sa mga dahon, wa man nimo bantay nga gigabas na diang punuan. Putol naman di ito. Mahibaw lang ka, nganong nalaya maning dahon nga akom taning gisigihag bukbo, ang di malaya nga putol naman ang punuan, ana. Ang gitawag nato the trunk law, the supreme law is the divine law. Mao na ingos Kristo tudloi gid ang tanan kay mahug nga way kapuslanan kanang atong Philippine Constitution, kanang United Nations nga Constitution, kanang mga ICC ug unsa pa diha nga mga balaod nga ng World Trade nga balaod, mawa nay bili basta ang nagdaan ng maong mga balaura
wa nay pagrespeto sa divine law. Kuha ang divine law, mukrampled ang tanang human laws. Muna, importante kay para ni Kristo nga tudluig yun ang tanan sa pagtumas balaod sa Ginoo. O kung sa maning balaod sa Ginoo, dili lang pagpalambo sa atong kalinaw, kalipay o kalambuan dinhis sa Pilipinas, dinhis kalibutan, kining divine law mo pasakanin nato ngadto sa langit. Munang niingon diri sa atong unang pagbasa, hulata gid ninyo ang Espiritu Santo, kay ang gahom sa Espiritu Santo mo'y mutudlo ninyo unsaon gyud nga matuman ang planos Ginoo. Nya sa atong ikaduhang pagbasa giklaro gid na pagsulti nga ang gahom nga nagpasakan ni Hesus ngadto sa langit ug nagpalingkod niya sa tuo sa Dios, maoras ang gahuma ang gihatag ngan hinato. Munang nakaingon si San Pablo, hinaot unta, nagampo ko nga masayod mo sa kalapad, kataas ug kadako nining maong gahom nga gihatag nato. Nya unsa mo na pagpalihok ang maong gahom? Kung magtuman tas balaod sa Ginoo, gilingian na sa dimong tupad, ingna nagsigig lihok imong gahom. Na imong gahom baga sige glihok. Oy, kasagaran nato mahadlok dayos gahom si Yawa. Dali kay tang mahadlok sa gahom sa Yawa, nalimot ang anaa tay gahom sa Ginoo. Kita ba na tay gahom sa Ginoo? Nya mahadlok lang taan ang gahom sa Yawa nga inferior man na siya sa gahom sa Ginoo. Nabitang magpa-blessing na kog balay, moingon din, Pader, blessingi among balay. Usahay moingon ko, nganong inyong balay blessingan maning karaan maning ignaw? Daghan lagi mig mahibudngan, Pader. Ana, daghag mahibudngan. Nako nya inig human akog blessing ug musamot sila kadaghan. Ako'y mabati ani. Nung napayuban moingon, Pader, ang among yuta ba, among ibaligya nya nahibaw-an mo na, Pader, gud nga naay gipatay diha, Pader, di man mo palit ang mga kuan, Pader, kay ilaos ang ipa blessingan. Nako kisa mao na inyong tawag nako kay blessingan to kay naay gipatay diha. O daghan magug kahibudngan, Pader. Nako nya ighuman akong blessing ug di mawa nang gikahibudngan ninyo. Dili mahalin inyong yuta tungod nako, ako na inyong pasanginlan. May lagmuhog mos kolekta dinhi. Onya karon kay tulo naman kapari ang gipa-blessing, wa man gid mawa. Ni kuha silag tambalan. Naghala didto gawisik-wisik og dugo, ga ihaw, ngaway ga luto, ngaway mga asin og gihurim-huriman og maayo sa tambalan og nawa ang gikahibudngan. Karon kada nila blessing og mga lugar ang kadtong tambalan mo ilang tawag kundi nas Padersiano kay why effect ngano man kay nalimot ka nga ang gahom sa Yawa mo to'y naggigamit atong tambalan unya kay ang Yawa ra mo sa gatingog-tingog didto iya dayong giwa ang iyang presensya aron adto nakamutuos tambalan. Ang pasabot lang nako ba kanang imong makita magtingog-tingog, kanang mga sakit, mga kasakit, apil na ng kamatayon, sa Yawa man na. Ayaw kahadlok ana. Kay bisag moabot patas kamatayon, mubalik ratag kabanhaw, kay maula gito ang gahom sa Espiritu Santo, dili masirad-an sa kamatayon, mubalik ra na pagsaka, og mulahos pagina ngadto sa langit. Ay kahadlok. Ngilingyan na sa dimong tupad. Ingna, basig karong gabi na kamamatay. Ingna ba? Nabasig karong gabi na kamamatay. Nya, mangutana mo na siya nimo. Unyag matinuod na, unsa may akong buhaton. Kinahanglang mo palit ka karon og raffle ticket. Palit yung raffle ticket karong adlawa. Kay naidaghan kay naninda dias gawas. Nganong raffle ticket may solusyon og mamatay ka karon kay kanang imong kwarta di na nimo madaas langit. Pero inigpalit nimo raffle ticket ni tabang ka sa simbahan, kanang imong gibuhat nga pagtabang sa simbahan mao nay makapahiusa nimo ni Kristo kinsa mao ang simbahan. Ang lawas ni Kristo mao ang simbahan. Nya kay do naman kay gibuhat nga maayo sa lawas ni Kristo, dili kanya balibaran didto sa iyang
gingharian. Ngilingay mo tupad, ingna sakto. Ingna di na kuron maniud to og manihapon, ako na ning ipalit og raffle ticket. No, ana. Kay manihapon ka, maniud to ka, mamatay ramang gyapon ka. Mamatay ramang gyapon. Nya, makapalangit na nimong imong gikaon, dili. Pero di ka mukaon karong Domingo ha. Unya ang imong budget imong ipalit og raffle ticket, pastilan. Mamatay ka ugma. Apan ritso kas langit. Kay maunay paglihok sa gahom. Pila na may atong halins ticket, gamay pag na. Niabot nag 12,520 ang atong halin. Oh, pakpak. Unya ang atong pledges katong one-stop challenge niabot nag 93 ka one-stop challenge katong tag 20,000 nya 18 pa ang narimit, 75 pang wap marimit. Salamat kayo ninyo ani. Ug naa pa gyud koy gamay i-announce ninyo nga magpasalamat ko, di ba atong few weeks or last week ba to ni-announce ko nga nag 5-day allowance na lang midinhi kaming mga 40 plus nga mga staff including myself kay di na paigo ang atong kolekta sa among expenses. Mo nang amo na lang gi 5-day allowance. Thanks be to God na positive ang atong operating expense income niadtong niaging semana, makatilaw na sad mig 7-day allowance. Salamat. Diba ko inyo ra gipunag jutay ang inyong gihog sa kolekta. Pun ipagyog dako-dako. Ano bang hog sa sibot ba? Usahay man gud ka kanilang ni ang G sa kong ihog ana. Nya pagkadungog tingali ninyo nga nag 5-day allowance lami basig imong gi 20. Ana, nya kadto sa ingon 50 kong ihog basig imong gi 100 na positive in town ni. Karon pun ipagid ninyo. Kay makamo nay makapahimo ninyong langit. Oh. Muna ang balaod ni Kristo, ang balaod sa simbahan, akong tagaan mo og foundational laws nga maoy atong timan-an aron inig-apply nato sa tanang balaod sa kalibutan, malegal man o moral laws sa kalibutan, mahimo gyong epektibo. Unsa may unang supreme law? The law of love. Mag-impose gani kag balaod out of anger or pride, wa gani kapuslanan. Nganong gigukod man si Senador Bato de la Rosa pag-abot niya dito sa Senate, kay ilag yung ipamugos nga i-arrest siya bisag way warrant of arrest. Why klarong warrant of arrest? Pero nganong ipa-arrest man gid siya kay dunay naglagot niya. Naglagot niya nganong naa siya sa Senado, naglagot niya tungod kay nakakontribute siya dako kaayo nganong nisikat ang mga Duterte sa ilang war on drugs. Ana. So balaod gyapon na nga i-arrest siya pero out of anger and pride and selfishness. Mao taw tong nagma siya. Matod pa ni bagong Senate President Alan Cayetano, kinahanglan pag ninyong gukuron ang senador og naagin mo arrest warrant, giari na lang unta ninyo sa among session hall, i-welcome mo namo oy. I-welcome mo namo, di na kinahanglan magginukdanay pata. Og doon na pagilaing tumong kuno ato, dili pasudlon gyud sa Senado si Senador Bato kay makabutar siya para pag-change sa leadership sa majority dito sa Senado. Og nakalahos man, mao na ang nahitabo karon. Ikaduha nga supreme law, the law of truth. Mag-apply tagbalaod nga bakakon kay tastanan. Kunuhay kitay balaod pero bakakon kaayo,
maway kapuslanan ang imong balaod nga gigamit. Kumusta man ang nag-impeach, na-impeach naman sa Congress ang atong Vice Presidente. Kanang mga congressmen nga ni-impeach sa atong Vice Presidente, matinod-ano na bakakon. Tubag. Kusga. Purting bakakuna. Nga naman. Wa gani sila ka sulbad sa flood control nga scam. Wa gani sila ka sulbad sa nangawang kwarta sa PhilHealth, sa DepEd, sa unprogram funds nga kadtong Maharlika funds pagyod, kadto pagyong atong gold nga nawagtang gibaligya nga trillions na siya. Daghan kayo mga testimonya na wa gay sila kasulbad, kunuhay mo sulbad sila sa kaso nga gi-accuse nila sa Vice Presidente niya, ila pag yung i-impeach kay maunay kasulbaran sa problema sa atong nasod. Baka kung sila di na tinuod nga ang pag-impeach sa Vice Presidente makasulbad dining atong krisis sa ekonomiya, krisis sa moralidad, krisis sa legality, krisis sa atong relasyon sa atong nasod. Di na kasulbad, pamakak na, di na tinuod. Pero kining maguba atong sound system, tinuod na kining atong sounds karon ilisana na gini kay 163 years na ning ato diring atong unsay nga ana. So titawag anang Dias Loyo kanang. So titawag na brad. Mixer oh. Option na ka ng 163 years, di ka na mukoto igsagit nimo. So magpalit niya tag mahal-mahal ha or bag-o. Dako-dako ay tawag ho sa kulita. Kaya mag-ana mo kadaghan ang sobra nato sa ato operating expenses makapalit-palit kita. Ay palitan lang ng mga raffle tickets dahil makapalit ang bag-o ana nga sounds din ani mo karaat no ana ha niya ang ikatulo nga supreme law nga akong ipaambit ninyo, the law of wisdom. Unsa man ang the law of wisdom? Kana bang makahibaw ka unsay gustos Ginoo? Lahi na siya sa law of knowledge. Ang law of knowledge is limited. The law of wisdom is to know the whole truth. Dili na nakinahanglang eskwelahan ang wisdom. Mo na sila si St. Peter, sila mga kauban, mga unang mga apostoles. Wa to sila mga eskwela, pero kahibaw sila mga panghitabo gani na memorize nila ang Biblia bisag wa sila mo eskwela. Lalis nila sa mga Hudiyo, lupigon ang mga Hudiyo sa lantugi, bisag mga professional to sila, bisag mga lawyers, nganuman naaman sila'y wisdom to know the will of God. Kanabitang pag-uyab-uyab, unsa may gamitan nimo wisdom, law of love man ano, law of love. Kana bang manguyab ka ba? Kanang maibog ka. Tungod man na sa law of love. Lingay mo to pa din na nakasuway na kang na in love. Ingna ba? Ingna nakasuway na ka? Ako, kadaghan na gyud, sobra na tingali ka 50 ko na in love. Pero dunay pagbati nga dapat nimo i-temper aron dili ka mahimong makasasala. Ang wisdom mutudlo na nimo sa boundary asa ra ka kutob aron dili ka kasala. Pero ang knowledge, pataka lang ng knowledge. Pag kundom, okay na. Insa niya sala man ang sex without marriage. Kanang way kasal niya makig-sex ka. To kada di na tinuod. Basta di lang ka mamabdos mo na importante. Mao man ang knowledge. Insa unyag mamabdos ko mabuslot ang kondom, ay naay abortion, abortion. Kumo na kay ng abortion. Knowledge gyapon na. Pero ang wisdom yun, kadako ang nagsala, mupatay ko kag tao. Basta di lang ka masakpan, legal naman sa lang abortion. Good. Ana. Isa nga numanig magminyo ko. Hoy, bati kayong minyo. Magminyo ka, makapag palang kag buangon kay istanan. May papuyo-puyo na lang.
Kay aron og di gyud magkasinabot pila ra may pagbuwag. Knowledge na, pero ang wisdom moingon, adi oy, kay ang pamilya mao ginay sukaranan sa kinabuhi. Malusno ang atong kinabuhi basta di ta mabilong sa pamilya. Wisdom na siya. Nakaron, kinsa may nagamit og wisdom sa ilang paggamit sa atong balaod sa Pilipinas, sa atong Philippine Constitution, ang mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Ang nagsupak-supak sa atong balaod sa Pilipinas, mo'y hinungdan nganong nalusno atong ekonomiya, nganong nagkagubot sa Senado, nganong nagkagubot atong katilingban, kay gigamit nila ang atong balaod sa ilang kaugalingong interest. Gibend the law nila. Wisdom tells us, you cannot bend the law. That is injustice. Pero ang knowledge, may ngorgan na, no, we can bend the law. Sige, bauga ko nun ang imong liog. Ang law sa liog, straight man. Bauga. Pwede ra? Pwede man, pero magkalisod ka. Magduko naman ka. Kaning ato sang likod, straight man eh. Bauga. Kanang imong naong, hapit na muhawak si yuta. Yadin adyo ka katulid. Pwede? Pwede man, pero maglisod ka. Muna, kamong mga magbabalaod nga moingon, let us bend the law. Ya kamo pagigakupotros atong dagkong katungdanan, maunang nagkalisod na taron because you bend the law. Nagkalisod ta. Law must be straight, must be stable, must be just. Justice is not flexible. It is straightforward. Justice. Mao na ang wisdom. Manindog na ta.